Sus, ikaw na pod? Ikaw na sad, boss. Bukar na po ng kabugoy no. Bayad ni mo. Boss, hulat lang boss ha. Kamanaygon sa ako. Pandamay na imong trabaho dong. Diskuhido akong panginabuhi ani dong ba? Di ka maluin ako, boss, oh. Wala manggakot sinilas. Kadagan-dagan na masayro diri. Ikaw, ragi hapon. Sus dong, sa kadagandaghang pasahero dire, ikaw raghapon akong nasugatan. Na masayro, ragi hapon ka, boss. Namasahero, basta na ay kwarta, pero kung ay kwarta, aw. Baktas. Boss, hatod ko, be. Hatagan di kag 20. 20? Pag syoroy, ay nakukilara ng style ni mo dong. Kabalo na ko ni mo ba, wala na po kay kwarta, patik-atik na po sakay-sakay. Boss, bayadan. Unsa man, hatod ka, dili. Kana, hinoon, mubayadaan, bayad. Sige, dali, sakay. Uy, anong naman iharang nire? Ayay, di jud ta pagiunan ni ron ba? Dili mo kagi dili, boss. Ug dili mo muhatag og 20. Nganon di man pwede mo agi dire kung dili mo hatag og 20. Mao man ay balao diri, boss. Pagguba mangundalan diri. Unya og di may mo hatag. Dili mo kaagi. Pastilan grabe pag negosyo ay oh. Boss, pwede na mo maagi. Diri ara ko, boss. Kung may klaro ng trabaho, anong logi man tani dong, rutulan man tantos dalan dong. Boss, wala jud kay mahimo dira kay mao jud nang balaod diri. Uy, klaro ni. Boss, sakay ko be sa crossing ra ko. Asa man kaday? Crossing ra ko, boss. Pila may hatag nimo dito? Tagaan tingog 20, boss, kay dol ra man na. Naa kay kwarta diha. Naa, boss, nay 20 oh. Boss, Be, dali, sakay. Uy, ano na naman po ni harang dire? Hala, di ta kagya ni ron bay. Boss, dili jud mo kagi basta wala mo 20. Nihatag naman ko nimo ganina. Boss, lahib lang ko dahil mong pasaydo. Maong mabayad na sad ka. Sana man, ilugi na kay ko ba? Pangiwa ko tadi agad, sunod na kumuhatag. Boss, ug dili ka muhatag, boss. Dili ka kagi. Stilan, oy. Oh, nara 20. Sige, boss, amping. Amping si mong kabuang. Klaro na trabaho nimo. Yan, diri ara ko, boss. Kabuyan yung trabaho. Ay, huwag na naman tagkasulina, ani. Gahinon tani ha. Ako na 100 ha. Ako nga pod. Pandamay.